ikaw ang nagpuno sa akong mga pagkuha nga to sa usa nato ka anak. Perla, nagpasalamat ko sa Ginoo nga nakaangkog ka sa imong pagkuha niya. Salamat sa. Sige. Sila ba si Pare Vincent o si Mariperla? Pasalamatin niya, ha? Sila pagdapit ito kahapon. Ay, uy. Pasalamatan dito na ako sila. Tawagan ka na ko karon. Ginahalan nyo kayo mong pasalamatan. Personal yun. So, luwa sila sa ilang bay, siguro kung tuwag sa eskwelahan, ito naman ito. Klase ko manunan. Okay naman sa cellphonehan. Ako naman to siya disekreto pagpasalamat kahapon. Ako na laging tawagan. Manawag ko niya human ako pamisbis diri sa nong. Basahan ha, ay kanimot ha. Ang nga ba ginato sila pasalamatan? Grabe din mo, ang experience na itong gihimo kagahapon. Hindi pa ya? Ay, pasalamatan dyan ako, Han. Lingaw dyan ka iko kahapon. Lingaw dyan ka iko. Okay, Han. Sinapag ko kayo ha? Bye. Sige, amping, Han. Bye-bye. Hello, Mads, Mariperla. Si Azul ni. Uy! Marie Azul! Hello, Marie. Napa mo sa inyo ni Pare Vincent? Huwag ka mumadto sa eskwelahan? Oh, Marie, sa'yo pa man. Mga alas 7 pa mo ato sa eskwelahan. Ano naman Marie? Ay, gusto rin kong magpasalamat, Marie. Ay gahapon good. Usa to sa di na mo malimtan nga experience. Sus, lingaw jud ka inis pare nimo oy. Oh, Mare. Pasag din lang, Mare. Sa sunod ko inviteon gyapon si Vince nga siya mo MC. Oh, magkuyo gyapon ta. Oh, Mare. Kuan man di ay ka ng kada buwan na agi sila'y bagong i-perform nga sayaw. Bitaw, Mare, kapoy kan biyahe, Mare, pero sulit. Palihog sa ingon ni Pare Vincent, Mare, ha? Ino siya nga, salamat jud kaayo. Sus, salamat jud ka istanan. Okay, Mare. Okay. Makaabot kang Vincent imong mensahe. Mare. Nalingaw, hasabi nalingaw. Napaw na si Vincent, lingaw ka ay siya. Huwag cool ba ang imong bana, Mare, no? Rufing, first time pa ito niya nag-MC dito gahapon. Mare. Mao sa nagisulti na ako ni Vince. Sige, Mare. Prepare para ba kahapon ni Pare. Sige ha. Bye-bye. Sige, Mare. Okay, Mare. No problem. Sige, bye. Chamber. Saan mo sa mga nakakalabi ako si Nina? Malayas ko. Ha? Kinahanglanan ng baya, ma. Sobra na ko ning baya. Usay sobra ba? Usa pa, Shaper! Giatake na sa kagaw sa pagiging ng imong utok? Uski sa may dili mangigian
wala kundi si Jingjin, ang retarded. Wala tingali ko kinahanglan din eh. Wa ninyo i-value ang akong pagkaanak. Mas importante ninyo, kanang retarded. Shane, miso ko naman sab ng imong pangigi, uy. Abi ka pa magkasinapot na ta. Wa na ko makasabot ninyo, ma. Wa ka makasabot o di ka lang yun mo sabot. Kay di ka gusto mo sabot. Magkipaswabi mo si mong utok ka ng imong pangigi nga wa sa lugar. Shane, pre! Sobra rin pagpabadlo, ha? Aron wa ni badlo mo diri, ma. Mulayas ko. Ang pilit mo. Oh, balik! Balik ka! Vincent! Vincent, si Shane, pre! Uy, saan ba na? Mukha na ko siya nakakaros siya! Shane, pre! Sige. Palak ka. Wa na si bisang kinsa makapugol na ko, ma. Shane, pre! Pasagdi siya. Kundi nato siya makuha sa minayo, ato ipaagi reverse psychology. Vince, tingali ka asa to siya. Tingali ko si Rita po ni Shane, pre! Perla, pila ka adlaw gikan karon mo 18 na to si Shane Pearl. Dako na siya, doon na siya igong kabuot. Mubalik na to din eh. Kaha, Vincent. Sayo ha, sa brownout. Uy, Sa'yo din yung duties, Papa, ma? oo. Nakakuno sila yung raid. Ambot ba? Basta na sila yung operation, kulbaan jud ko. Ay, si Mama. Mo magkagkaroon pa? Sharos kadugay na ni Papa sa police force? Makulbaan paghihapon ka? Ug usa pa, ma. Wa man na siya nag-inusara ba? Ay, dili lang gud unta siya sa field. Arresting officer pag yun. Kulbaan? Hindi ko ni kaya na din siya makontraan na. Ma, salig lang ko sa Ginoo. Huwag tayo kung salig natin yung tanan. Sana, ma. Ay, si Maripirla. Lagyan sana. Sige, ma. Hello? Mari? Marie, nagbanta na si Elmer? Oh, Mari. Yasa kong doon. Anong worried man kay ka? O baka mo contact niya si Shane Pearl, no, Marie? For a moment, Mari, ha? Oh, Elmer. Si Maripirla. Ako'y gusto ikasulti, ma. Oh. Hello. Good morning, tita. Murag, dili maayo ang akong morning iyo. Why? What seems to be the problem? Wa mo contact nimo si Shane Pearl? Ha, Elmer, iyo? Ma! Ano man di ay? Elias, kanina iyo. Nagdasayang mga sapo. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga